Uy, si pangimpyo. Uy, kapag nagigawin ba? Ay, Kausayan, sige na sa cellphone. Katulog na ko na din ha. Saba ka lang. Wala? Sus, asa liwan sa iyang mahal. Kisa ka nagtulog naman na. Ha, karon. Katulog na. Sige, cellphone. Higda. Kaliwata sa amahan. Kani lagi lang amahan. Abot lagi. Naroon katag kayo. Ako tigsunod. Napay kinaan niya, gibili na diya, wala siya gilargo sa ugasan. Grabe, tawhana eh. Wala, maabot ang tawhana lagi. Buto-buto, tapos ako kasaba lagi. Katawag na dahil ako, ako na cellphone. Grabe ka, kuya, sa kinawas. Uy, magluto pa ko. Itaw ay mutabang na to, dalis balay, uy. Ulti atong banam, wala lang, mag-ML, mag-COD, mag-rose. Wala, hindi rose na eh. Basta pala gusto to ka na uli lang bukbukon dito to ka na to. Pwede atong lihat ka na. Makalagot tawhana, istorya tawhana. Sultihan na to nga. Uli ni mo ha, tabangi ko. Ang nakapi trabaho be, kapoy. Kung sabi ko disbaliwa kung gatrabaho dali, bantay bata, lupo, limpyo. Tingkataga sa sud sa balay. Ito siya mga anak niya, mga kiatan kayo. Tawhana, yun kay ba mo tabang yung tawhana ni? So, Yana, nangyaw-yaw na po. Kapuya ni Mia. Kadaan lang na lang ni siya magyayab. Masulaan kong utok ka ni eh. Saka na sigurong kaitok ka ni. Iya. Gago! Trabaho dito di. Masip kagyaw-yaw di ha. Eh. Sakon mo ni. Eh. Lagi to bukbukon lagi to asa man posporo eh. Posporo lang. Kani jud tawhana. Tuwag lagi ng tawhana. Ay, aligat re. Hey, baby. Ay, aligat. Aligat. Di ba giinanti ka? Yung humaning magkaon, pusa na imong kinaan dito sa hugasan? Ha? Wala may pusa? Ano nagtubag eh? Ikaw, bisig-siyop na ikaw. Kusog ikaw matubag ka na imong babang madugayan? Pumutan ko na ron, ha? Uy, dili naman ako trabaho. Ha? Imuha naman ang trabaho. Dapat ang mga inahan naman ng trabaho. Dapat anak. Ya, wala isalig mo? Lahi na karon ko, pinabumay na karon. Sige kasi yung kisubuntag. Sige kagyaw-yaw. Di ka maikog sa silingan. Wala maikaw mo sa silingan nga. Parehas naman sila mo. Ang bag sila. Usakutan na sila. Di na sila mo. Di sila gayo. Ano ka di eh? Paginawa sa gato. Ang tawag sa putong dak-dak. Sige, Julie. Putak-putak ka ba? Sige kagsapot dira. Di ka pagkitatrabaho kapoy. Pagkistanan. Ako. Buo siya. Ako, ang salay ko. Wala akong kapoy. Kapoy ba ni ko ha? Kapoy ba niya mo trabaho? Ang ina ay ilaw ng tahanan. Oh. Ang ama ay pader ng tahanan. Anak na, dapat ikaw mo. Trabaho sa balay. Hindi ka na lagi. Wala akong ganyan. Hindi mo tabangin sa taon ko. Uy, hindi ka katabang na ako. Ikaw, nagsigira kag-ML. Sakto na dahil na nga. Ikuli ni mo magduwa ang ML, COD. Unsa pa tong bago nga duwa mo chilak sa bagas ako. Unsa tong bago ni mong giduaan? Parlay. Baba, mamay! Hey! Sige mo na, awan mamay! Bago ka na mamayan! Asa na pagkakaroon na nakatunan ng parlay? O sa akong amigo. Pirang paminas ba? Amigo. Dapat niya nakalungag ka kaniya. Nangita pa ko gusto mo. Una, ako gigutom ko, gika mo trabaho. O kay nilungag, magsipag yaw-yaw. Sabi dak-dak-dak ka na. Pagguhat kay dili lalim akong gibuhat sa ha. Kapay kay kulihok tanan ha. Mas kapay ba ni akong trabaho kaysa imong trabaho? May pagilutuan ko rin para makaon lang ko. Unsay luto ha? Noodles. May pagilutuan ko ng noodles kaya makaon ko. Gutom na kayo. Sige. Ha? Luto og noodles? Ya kay kawa ka mo. Ikay luto. Was luto din ha. Kita tatrabaho ka pa. Ikista nga kita pa'y palutuon. Ito. Grabe, lasuna na ninyo. Ako lang tama baka nakatubig na nga. Stress na mga ibuang ako. May stress pa di ka. Ay, siyempre mo, stress ko kay kanang imong ay makasakot. Stress na sa gubang. Stress no. Okay, may stress ay magsige magikag galing magsige ra kag duhog imil sa par life. Og si Uday, Mao gani nga. May pa, imo na akong lutuan da kay para makaon ako niya. Matug. Ikaw man. dili jud ko. Di ko muluto ana mo. Gimandar niya ikiluto din ha. Di ko muluto ana mo. Gimandar niya ikiluto din ha. Di ka maluto. Isa na. Sundo na ko.
luto nimo? Oh, suido. Di ko ni mutuan. Ari lang na di mo Ano gulutan. kayo mong kaluto gani? Noodles ug convert. Abo to ka convert noodles. Sa pili convert. Ari na di mo kagaluto. Ako lang sa to. Oh. Noodles halang or dili? Hala, wala. Pila na ako itlog ha? Duha ka itlog, pila na ako itlog nga. Corn beef to sa. Oh. Oh, sakto convert. Ako tulog para busog. Pero yung sakto convert. Ako tulog para busog. Pero yung di ko luto. Ay, Ari na siya. Ari na. Magaling kang Pinoy! kumanta ka. Wala, wala. Di mo luto. Action! Sa ba, manay?